So right now mag-use ta sa autopilot nga intelligent flight mode sa MAVIC Air. So nata sa Basak sa Nicolas. So narita sa quick shot. Anya, first na to gamiton ang drone. So atong gi-select ang atong object. So ang drone mo create siya og backward nga movement na mura og 45 degrees angle. So kita na to ni. Mo atras siya at 45 degrees angle. So nindot siya. Again, we're using autopilot. So wala jud tay manual nga gibuhat, ato lang mag-select ra tag object. So everything is automatic. So nibalik siya. So pwede man to nimo ma-set unsa kalay like 40 meters, 50 meters. So sa ato nga itong gigamit na ra to sa mga 40 meters. So balik ka quick shot, drone nitong first karon mag quick shot ta gamit ang circle. So of course mo circle siya sa imong object. So nag-select ta, countdown ta 3 2 1. The subject is lost, so ato balikon og select. So actually akong gi-select akong kaugalingon. So 3 2 1 then go. So ang drone nag-autopilot na tuyok ni circle around the subject in which ako ang subject nga atong gi-select. So kita na to ang drone nag-circle siya around sa subject in which ako. So makita niyo rag ako na diri sa pero rag ni move siya. Dili gid na naka-accurate. Ito na siya may dapit sa kilid sa car. Ang iyang target na sa moto ang circle. So balik ta, quick shot helix mo na kong paborito. So ang helix nga shot. So right now akong gi-select ang car na to nga orange. So atong gi-select ang orange si Aurora para mas dako-dako iyang subject. So ang helix man good mo circle siya. Yeah, while nag-circle siya, magpataas iyang altitude. So, rag spiral, pero as move siya pataas, magkataas po iyang altitude. So, anyway, dili man niya tong first yun na demonstration sa intelligent flight mode sa MAVIC Air. So, napatay daghan nga time na ma-show pa nako kay ganahan jud mo palit sad sa MAVIC Air. So at least makita na mo daan dili na mo magsig experiment. So mo to ni balik na siya. So nahuman na ato ang helix nga shot. So right now balik ta adto ta sa quick shot. This time rocket. So rocket ano lang yun mo pataas siya. So more or less beyond good siya sa mga 50 meters, more or less naman sa mga 60 to 70 meters. So mo launch na yun like rocket, mo launch lang siya pataas. So makita na to na ang atong altitude na from 40, 44, 46, 47 na kataas. So we go beyond 50 meters na atong height, atong altitude. Ito na nataas siya mas So, ni-stop siya at 69. So, mato yung pinaka-last. Yung taas. So, taas-taas siya. 69 meters na altitude. So, ibalik na po siya. So, ang iya lang yun is ni-launch lang yun. Just like nga rocket launch. Pataas lang yun siya. Nindot siya kung nakaka sa swimming pool niya, ikaw ang subject. Kanya, imuhang patason nga to ang rocket nga shot ni mo. Nindot kayo tanawon. So, balik ta. Balik ta sa quick shot. Yeah, this time boomerang. So ang boomerang is more siya oblong na subject and then mo circle siya pero sa likod nga bahin kay closer siya sa
subject. So this time tong subject si Aurora gyapon, atong orange na vehicle, no? So hook siya ni slingshot up. And then moari siya sa likod sa subject. Okay, sa likod sa subject, circle siya mo siya oval na guhit, and then balik siya. Diba? So sa iyang likod is closer lang. So balik ta, quick shot, and then atong last is the asteroid shot. This time atong gi-choose ang red na vehicle, itong gisulayan. So ang buhaton lang yun niya aning asteroid, kanang usual ninyo na makita sa akong mga intro is mga to siya taas-taas na altitude, about 60-50. Unya create siya og illusion na niadto siya outer space, or okay mo may create ang sphere, di ba? So tanawa taas-taas 74, mas taas pa sa atong rocket. So iyang gibuhat is iyang gi-collect ang information aron makabuhat siya og usa ka, maka-simulate siya og usa ka sphere na mura ko no hay og niadto siya og layo-layo nga dapit. Murag iyang gi-simulate ba na mo gawas siya sa madto siya outer space, pero simulation lang. So daghan kayo ni thumbs down ako aning first nako aning attempt nga ni ana ko na drone to outer space. So, of course wala may drone na mo atog outer space, wala gay kapalupad ang ubang nga country rocket to outer space kani pa ka atong drone. So kani pud ato ang mga friends ayaw din mo og bash god bitaw. Ayaw na mo thumbs down, ang ato lang is lingaw-lingaw lang, di ba? So makita ninyo nga so ni huma more or less huma na siya, iya raman tong i-stitch. So mao na to, magbuhat na siya og asteroid niya nga shot. So right now ni end, so gikan ta sa drone, naabot ta sa circle, and then naatay helix, natay boomerang, and then naapod tay tawag og asteroid shot. So right now ni end na ato ang pag-demonstrate sa intelligent flight mode. So atong buhaton karon is musulay ta og tuyok-tuyok, mag-manual na ta. Tuyok-tuyok ta around Villa San Antonio sa Basak San Nicolas. So ato lang at least napamantay mga 7 minutes. Ato lang medyo i-drain gamay to the point na nalang sa mga 30% battery. So more or less gadua-dua na ta ni karon nga panahon, wala na ta nag auto pilot sa ato ang drone. So this time manual na. So isoy na to, magpadagandagan ta ni sa ato ang drone nga si Lawin, magpalupad-lupad ta. So na forward ta nya, mutuyok ta, balik ta. So right there, tuyok ta, and then balik ta dito sa ato ang original position. Di ba? So right now ga-practice good ko ani kay never ending man gyud atong practice aron ma-perfect na to, di ba? So balik ta diha, adto ta padung sa building sa Taising. So right now mura siyang masabot, di ba? Siyang masabod, pero makita agad nimo ang babaw, dili gyud na siya masabod na wow. So bisag sa napakasalayo at tumrag masabod, pero as you approach it, wala di masabod, di ba? Balik na pod. So ako lang yung gibuhat karon is ako lang yung gipatuyok-tuyok nga ato ang drone, ato gitan-aw ang iyang handling sa atong pagmaneuver niya. So maneuverability na to sa atong drone. Unsa siya, bisag hangin ba na, of course nakanindot ani kay dili kayo ni init nga time. So na ato gipalupad-lupad, ato gipa-survey sa area. Again nata sa Villa San Antonio. So part ni siya sa Basak San Nicolas. So, makita niyo yung mga silingan nimo na dito side sa SMC side, ang side dito sa Alumnos. So makita nimo. So, ma-observe nimo like, okay na example na disconnect siya,
pero di naman na di lagi ka magpanik anak. Kanindot sa atong MAVIC Air, naamang gud siya once ma-disconnect siya, tagaan man gyud kaniya option na to return to home. So meaning mo return sa original nga position. Unsa man ang return to home, kato na ang point where ni launch siya for the first time. Mo to i-identify niya, mo to iyang reference, yatong identify nga home. So kung nabatay, makita na to sa kilid, sa lower left na siya map box. So na map box. So kung na H diha, mo to yung home, mo to i-detect niya nga home. So as you can see, nagtuyok atong drone. Ang drone na to is gi-represent siya og red nga paper plane as babaw sa, diba? Kita sa doon rata sa ato ang home point, kaya na makita raman na to ang drone nagtuyok ra doon sa atong home point. So dili kita ma-worried. Basta makita lang ang ako lang jud, makita lang jud nimo ang drone, di man jud ka mag-worry. So mo na nga kung naka sa, for example, sa bukid, nakababaw sa hill or sa taas-taas nga mountain, makapalupad jud kag layo-layo nga distance kay makita man nimo ang imuhang drone. So in my case, makita man ako si lawin na to ang MAVIC Air, di ba? Siko balik-balik di. Ako lang gi-test na to, nibalik na po ko diri sa Taising. Akong gipatuyok balik, balik na pod ko dito sa, so makita am gid nimo sa map box na to. So approaching na sa ko balik sa ako ang home, sa akong home point. So inani lang, di ba? So sa drone lang, basta makita lang yun nimo, wa gyud problema. Pero mo sa lagi kung masalipdan kaning mga building, tagas nga building, unya di na nimo physically makita ang drone, sometimes magka problema jud ka, ma-disconnect ka. So bati sa jud siya kung ma-disconnect. So na siya low battery warning, as you can see nasa upper right, lower battery warning, but ako na siyang giset to 30%. So while na may warning, so muna ako na siyang gipa-ubos. So right here, kita ninyo, yep, akong swayo pa na flyby sa akong ulo, aron sa kuna ingnon nga di ko mahadlok, pero makadlok sa sipa sa diyo kay tingog, kasamad man gyud siya ang blade niya. So right there, tugpat ha, kunya safe ra atong drone sa atong pag-iat-iat sa kahanginan.